Ay problemahan ng gamay. Importante nga magkuyog kita ning payaga. Ano mo deg magdugtog ta dia? Nindot ka na mag-usa lang tayo ng mga tao din di makasabot o kung sa'yo tinuod na tuntumong ng indapita. Disguise ba? Brady sila kasabot. Tay mahigkog mo mo sir ay. Anala ka sa sud ay. Ako lang diri sir. Nya. O kaya ram ka nimong paaks lamok. Awa, may lamok diri sir kay magdaog sa kusahay nga rin. Leo 4 sandal ko nabiyaan to. Oh sir. Tuy. Oh. Oh, yaman eh. Oh. Anak ni Eusebio. Sabay tuyo niya din eh. Arin na papuyon. Aron pagpalikay ngadto sa mga barkada. Badlungon ka na ngadto. Kagamay anak. Anak ni mo papuyon. Di kam iko anak. Saan taong ka rin? Ang tag-iyas yuta, mo'y nagmando nga ni na papuyon. Kaya bawag pa kasamahan ano. Isugis tanan. Toy. Mahimo ba ka, no? Ha? Naunsa? Nagunahon na manggod ko nga. Mutukot akong balay dinhi. Pero, di mo gud masugot si Dencio, eh. Kay, di man siya masugot nga na ako ni mutukot siya yung mga yuta. Lagi, di mo sugot. Di ta maghangyo iya na makabalay din eh. Mo ba? Laklak ba nino? Oo. Dako naman god mo nang nakakaila. Mao lagi. Didako na niya, di gwapa pagyud. Muna di ka kaila na ako. Liwatan ako. May pako, nakaila pa ko nimo. Bi, lamano ta dai bi. Ay na lang ay, ngayon kay angay. Da. Iguang na kay ka. Toy, ay lang na naman ulmano toy. Karaan na kay na. Toy! Toy da! Iyat ang naong mo da. Tay, kinsa din na siya tay? Si Marlon na. Marlon. Anak ni Eusebio. Dato kay na. Bulit yan eh. Yut kayo taan. Kaway. Saan man, saan? Kaway pa yung Saan gani? Anak ba, anak. Murag disunibus. Sakto pa. Sana sila tay? Si Dimit man na sir, nakadira sa lungsod. Di ba? Nung babae, isa mo na. Laklak na yung anak. Sumpo din mo na ako ng mga tawan na eh. Ang yung ba kung tara sila diri sir? Hangyo? Tupod sila bahay sa inyong yuta. Sa hangyo, sugot sa papa oy. Ako bitas lang giingnan. Tunas lang papuyas darasa na eh. Pero maipon na sila dito sa mga unggoy. Hello, ay gyud ko nilang ding eh. Gilalin na gyud in taon nilang bay. Basta. Ay na yun gyud di ay. Oo, kay gipadali mang tatay. Basta partitang hilakang na ding. Baya no. Saon nga, ikasabaan mas tatay ninyo Eusebio. Gumika nilang ding. Ngayon gipadali mo sad silang tatay. Nabalaka lagi kuno kay tatay, kay suko kuno kay Senyor Eusebio. Taon sa baya nila no. Aw, wan may mahimos tatay kay sigurado man gyud nga silutan sila, makitaan to sila sa ding dito. Hay man yung amahan, hay yung tatay. Naog man tanay. Nanaog asa man siya? Sus, problema habil ni. Naluoy jud ko kayong nilanding oy. Pastilan daghan na laging taong nagyayong silang balay.
Nigilak ganito si Dignang ilang anak eh. Na maulagi ko nanay. Parte man ko na ilakang digna. Anang anak nilang kuan, Niding. But lang anak, nganong na anak nang gidali-dali man tatay ninyo. Huwag yun di ay makahangi si tatay ni Don Sebio. Senyor Sibyo, may angay basulon nay kay apurado kay to. Ah, pwede rin magudunta na nga susunod si Manay palali ng bahay ni Ding ni tatay ni mo. Ay da, naniguro lang sa tos tatay kay para di maabtan ni Senyor Sibyo. Ako'y naluoy nila nga nagunahon na. Na, ang ngayon yung tabangan na si Ding. Pinahasol kay na si Mayo ang balhin-balhin na ilang bahay. Bitaw, Ambot ani eh. Kita kinanglan sa tang mutabang, labi na ginay niyong amahan. Kaya ngayon kay sabi sadaan na ng tanan, pataka lang. Ay Bitaw. tatahasa man imong amahan be, pangitaan dito be. Ah, Kay magistorya mig tarong. ah. Na diri, Flor, tabangi ko diri luto be. Sige na. Kaingon ko, di mo manganhi. Wala ba sa tatay dudong. Trabaho ko na to sila sa dumagiti. Sabot pamigahapon ni tatay na mga rin ng karon. Muari gyud ni mo Lilay. Pero Lilay, dili gyud magdugay og puyo nga niha. Uban nimo, Oh, nga naman. magbay lagi gyud mi. Karon man gayo ta to. Pero namoy kanahan nga mo nakaingon. Ha? Kinsa mong kanahana ba? Banang munday. Strikto kayo. Di badlong me. Kaya di na kuno patukuran din napita og balay. Mauna diha. Giing na nabitaw mo ni tatay nga anhi lang mo di sab mo. Saon man, ganahan man jud mi magtukod og naa mi kaugalingong balay. Kay di man gud mi ganahan gud na magsalig. Magsalig sa laing tao or bisan kinsa. Ay sus, pareha na na oy. Ako ragong usa diri. Ari na lang ta diri good. Da. Hilom lang anak lay. Nga nabitaw mi. Mao lagi. Ano na mo pangandoy nga maghimo mog lain good. Ani na lang ta dinhi. Da. Ang kadaot ko din wa tay luna nga katamdan og mga lain-laing tanom. Duna oy. Asa man be? Unya na ha, mga unsa ta. Unya, tuluan ta mo. Asa ta pwede makatanom og mangga, saging, lubi bisag unsa pa. Da. Di ko na gusto ng kahoy oy. Gusto na ko ka ng mga utanon, mga lagutmon. Mao lagi bisag unsa pa pwede kayo. Da, pagilom di nilay oy. Hey! Hey! Hey, good! Hey! Minaw, ngita tagpagi, lakaw tag ngita tagpagi nga masuroy taning tibok dapit. Kaya atong sultihan ang mga tao nga ngita tas kanding. Atong sultihan ang mga tao, sir. Someday, patabang tas mga tao nga nagpuyo ni dapita. Kaya mo ko kita duang mangita kadakuan Mabuang ta ikaw atos usaan magbagbuwag ta. Di na mahimo to'y kakapoy, budlay ka na. Nag-ingon ra ba tos papa ni mo, sir? Dili panabi ang kanding, kang bisan kinsa. Sa mga tuwa na ko mga tarungam no kaya, gibuguan ka na ko. Ato ni buhaton, magpatabang tas mga tao nga na din nga ato ang ingno, magpatabang tas pagpangita sa kanding nga ordinaryo ra, way gakom. Sa bagay, gibuguan ka na ko, way kapuslan na akong pagpuyo din Mo naklakiha, nga paibawo na to sa unsa sekretos kanding. Mao no? Ato ingnon nga ordinaryo lang to kandinga pero mahal dun. Ano yun, ano yun. Ito, sir, no? Pero, ato sang sultihan ng mga tao. Pero madasig yun sila sa pagbuhat sa pangita, pagtabang pagpangita sa kanding. Kinsa tong makadakop, doon ay madawat nga dako kayong premyo. Sakto na mo, sir. O di magpatawag tag meeting, sir. Atong punduko ng mga tao para di na lang tamahago. Ano mo ninindot isugyot ni mo da? Si Dinso, atoon to si Dinso. Kaya siya may nasuito sa mga tao na puyo ni Dapita, siya ito pasungkod. Tuon to. Oyon ko sa inyong unahuna
wa ko'y pagsupak. Muhatag ko 500 pesos para kang ding. O yun mo. Ah, kaayo na lang ana. Kamo, Helen, Flor. Aw, malipay na lang sila anak tay. Isawa. Ikaw, Doy. Muuyo na lang, tay. Ako yado tay. Ayuhon, ginako pagstorya. Kuyog lang ta floor. O sige. Tay, kami na lang ihatag niyo tong niding. May pa, kay murag kasakit na kong rayoma da. Oh, Tanalin. oh, nakay mo ba? Uy, kamong duha ba? Siguraduhan na nga na anay ginaresibo ha? Basig di na madangat ng kwarta. Ikaw ba kontrabida sa di ka uy? Sige man maglalis sa duha. Uy, manghilom ra kog mo. Unay jeep, Kababi unay mo na ninyo. na jeep. Dali. Ang mga Gata dito din siya. Tanga Sila lang na ko. si Marlon. Nangadlaw, sir! Adlaw ni Pincho. Uy, mangadlaw, sir. Didensyo, ngutana ko nimo. Pila magyud kabubong tanan ang nagpuyo sa tibok na mong yuta? Mga 50 kapin kabubong, sir. Pilay populasyon anang gingon mong 50 kabubong? Mga 200 kabutante, sir. Wala ko mayhap ang mga bata. Basta kay daghan. Kaya ba, tawag ka, may bukid sa bugnom kastanan. Yung anak mo kayo ng mga taga-bukid. Daway lang ningaw. Sungkuatan ng tao nga nagpuyo ining among yuta ha. May bawa sila nga gusto kong makig-meeting nila dito sa budiga. Ha? Siguro agyod. O, sir. Andi mo tambong, papahuwaon ako din ang among dapit. Karon Domingo ha, alas 9 buntag. Okay, sir. May problema. Way problema ha. Bantay mo bitaw. Tanam tay.